In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God, our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint Joseph. Pray for us. Ang iyong rosaryo, minahal na inahan, tanging nga manalipod batok sa dautan. Imong kahangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sa among kaluwasan, ihandog kanunay ug gipasidunggan. Ang imong kaayo di ko hikalimtan, ug ihandog ko siya sa adlawng tanan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, your Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into the dead. On the third day he rose again. He ascended into heaven and seated at the right hand of God the Father. He will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever.
5 sorrowful mysteries. The first sorrowful mystery is the agony of Jesus in the Garden of Gethsemane. Let us offer this mystery for the intentions of Pope Francis and our Archbishop. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who most need divine mercy. Ikaw man ang babaeng putli, maanyag pa kaysa bulan. Naghapa kami sa tiilan, kanimo inahanghangin. Ikaw labi pang masiga kaysa adlaw sa kautuhon. Ang kalag mo bilirhon sa mga ragasigan. Ikaw man ang babaeng putli, maanyag pa kaysa bulan. Naghapa kami sa tiilan, kanimo inahanghangin. Ikaw labi pang
sa adlaw sa kautuhon, ang kalag mo bililhon sa mga nagasigan. Ang kalag mo bililhon sa mga The second sorrowful mystery is the scourging of Jesus at the pillar. Let us offer this mystery for those afflicted with COVID-19. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. O My Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who most need divine mercy. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, iammo kami.
sa kamatayon, kanunong sa dakna sa The third sorrowful mystery is the crowning of Jesus with thorns. Let us offer this mystery for our frontliners. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who most need divine mercy. Ave
fourth sorrowful mystery is carrying of the cross of Jesus to Mount Calvary. Let us offer this mystery for the healing of the world. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who most need divine mercy. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipig kami sa mga katalaman. Aga kami nga sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug panginawa kining among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, paglimpason ug pagpangaliw, luwasa kami sa dayong kasubok. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipig kami sa mga katalaman. Aga kami nga sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among
The fifth sorrowful mystery is the crucifixion and death of Jesus on Mount Calvary. Let us offer this mystery for the suffering souls in purgatory. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us into test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who most need divine mercy. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, estes nostra salve, ad reclamamus, exulis miniere, ad Jesús clamamus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus misericordis oculos, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis postrum exilium
The Litany of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Mother of Christ, Pray for us. Mother of divine grace, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Mother of the Church, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. cause of virtue, Pray for us. spiritual vessel, Pray for us. vessel of honor, Pray for us. singular vessel of devotion, Pray for us. mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of gold, Pray for us. Ark of the Covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Morning star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of the prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen for all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the Most Holy Rosary, Pray for us. Queen of the family, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be worthy of the promises of Christ. Let us pray, O God, whose only begotten Son, by His life, death, and resurrection, has purchased for us of the rewards of eternal salvation. Grant we pray, that by meditating upon these mysteries of the Most Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. Prayer to Our Lady. We fly to your protection, O Holy Mother of God. In the present tragic situation, when the whole world is prey to suffering and anxiety, we fly to you, Mother of God and our Mother, and seek refuge under your protection. Virgin Mary, turn your merciful eyes towards us amid this coronavirus pandemic. Comfort those who are distraught and mourn their loved ones who have died, and at times are buried in a way that grieves them deeply. Close to those who are concerned for their loved ones who are sick and who, in order to prevent the spread of the disease, cannot be close to them. Fill with hope those who are troubled by the uncertainty of the future and the consequences for the economy and employment. Mother of God and our Mother, pray for us to God, the Father of mercies, that this great suffering may end, and that hope and peace may dawn anew. Plead with your divine Son, as you did at Cana, so that the families of the sick and the victims be comforted, and their hearts be opened
to confidence and trust. Protect those doctors, nurses, health workers, and volunteers who are on the front line of this emergency and are risking their lives to save others. Support their heroic effort and grant them strength, generosity, and continued health. Be close to those who assist the sick night and day, and to priests who, in their pastoral concern and fidelity to the gospel, are trying to help and support everyone. Blessed Virgin, illumine the minds of men and women engaged in scientific research, that they may find effective solutions to overcome this virus. Support national leaders that with wisdom, solicitude, and generosity they may come to the aid of those lacking the basic necessities of life and may devise social and economic solutions inspired by farsightedness and solidarity. Mary Most Holy, steer our consciences so that the enormous funds invested in developing and stockpiling arms will instead be spent on promoting effective research on how to prevent similar tragedies from occurring in the future. Beloved Mother, help us realize that we are all members of one great family and to recognize the bond that unites us, so that, in a spirit of fraternity and solidarity, we can help to alleviate countless situations of poverty and need. Make us strong in faith, persevering in service, constant in prayer. Mary, consolation of the afflicted, embrace all your children in distress and pray that God will stretch out His all-powerful hand and free us from this terrible pandemic, so that life can serenely resume its normal course. To you, who shine in our journey as a sign of salvation and hope, do we entrust ourselves. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
panahon sa pagsulay, naghatag og kusog sa matagad lang panlimbasog. Ikaw ang dangpanan sa mga katawhan. Ang imong pag-amumag kang Jesus ug kang Maria, nakahatag katumanan sa pagbuot sa kaitasan. Mga hiyas mo nga naampo, ipaambit mo karon, kay ikaw alang ka namo sumundon. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalan mo ka namong tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Salamat, Senyor San Jose, sa mga pag-ampo nga gihalan mo ka namong tanan. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Sa kanunay kami nagpasalamat sa Diyos, sa paghatag kanimo kanamo. Daghang salamat, O Senyor San Jose. Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, response, and singing. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Kini santos nga misa ato'y apil karon ang mga musunod nga mga intention. Misa pasalamat ngadto sa Saint Joseph, Virgin sa Regla, Señor Santo Niño, Mother Perpetual Help, hala ni DC Cabasa. Misa pasalamat ngadto sa Saint Joseph, halad sa The Lemon Company. Misa pasalamat kang Señor San Jose, halad ni Rhodes Soko. Misa pasalamat nito sa Saint Joseph and other thanksgiving, hala ni Belen Esme. Misa pasalamat, hala ni Saint Joseph, hala ni Jackie. Misa pasalamat sa maayong panglawas sa pamilya, hala ni Josette and Rex Colina. Misa pasalamat ngadto sa Saint Joseph, Señor Santo Niño, hala ni Richard Reyes. Pasalamat, hala ni Bimbo Antisip Tibon and family. Misa pasalamat ngadto kang Señor San Jose, hala ni Belty Jaime. Misa pasalamat kang Señor San Jose, iampo mo kami, hala ni Free Andreno. Misa pasalamat ngadto kang Señor San Jose for all the graces that we receive, good health and answered prayers, hala ni Milba Colver
and family, Ana Beliabans and family, Ursula Oroki and family, Teresa Tunyakaw and family. Misa pasalamat nito sa St. Joseph and Holy Family. Halad ni St. Joseph Minstrels and Atundukan family. Misa pasalamat for recovery of baby John, for celebrating the feast of St. Joseph. Grace receive and coming days. Halad ni Evelyn L. Jaime. Misa pasalamat sa the passing the exam of Carla Marie Dualos and wedding anniversary of Terry and Monette Helton. Halad ni Alan and Mona Cardenas and Monina. Misa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Susan Elardo Alilin. Misa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Rizky Arquisha Montero. Halad ni Katrina Ramos. Misa pasalamat nito sa St. Joseph, Senyor Santo Niño, Mama Mary, San Roque, Virgin sa Simala. Halad ni Francisco Labuso. Misa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Caroline Amizola. Halad ni Carmelita Manggubat Sino and family. Misa pasalamat nito sa St. Joseph, Kalapusan sa negosyo sa adlaw na tawhan ni Rosel Goodhope. Halad ni Rosel Zanoria. Misa pasalamat sa adlaw na tawhan ni Carlo Louis Mendaros. Halad ni Josephine Mendaros. Misa pasalamat nito kang Mama Mary, Senyor Santo Niño, Espiritu Santo, good health of all family. Halad ni Mimi Manzanades. Misa pasalamat nito sa St. Joseph for the grace received and good health. Halad ni Araceli Colante and family. Petition. Petition for the good health. Halad ni Bimbo Antisi Tibon and family. Petition for safety protection of the family. Halad ni Josette and Rex Colina. Petition for special intention for Cesar Just Davis. Halad sa Jaime and Davis family. Petition for Mercy Cardenas for the fast recovery and good health. Halad ni Alan and Mona Cardenas. Alang sa mga kalag, sa kalag ni Fortunata, Julian, Seriaca, Rhodes Simplicio, Mary Murilino, Yu Bonjuan, Gochu, and also in Purgatory, halad sa iyang family. Sa kalag ni Ryan Advincula, halad ni Mario and Judith Advincula. Sa kalag ni Juanita, Josefa, Maria, Emiliana, Faye Justiniana, Jose Senior, halad sa Cabrera family. Sa kalag ni Benedicta, Macario, Teresita, Kulil o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Rose Chavez. Sa kalag ni Antonina for death anniversary, Ronel, Maximo, Narcisa, Becinta, Cecilia, Juan, Rogelio, Hilario o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad sa Ibaya family. Sa kalag ni Ricardo, Gloria, Rodrigo, Herminia, Epifanio o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Daisy Cabasa. Sa kalag ni Remedios for death anniversary, Anita, Desiree, Javier Francis, Juanita, halad sa Hidalgo ang tautaan. Sa kalag ni Pancracio Sr., Agnes Magdalena Bonifacio, halad sa Navales and Rodrigo family. Sa kalag ni Basilio Florentino, Fortunata, Francisca, Felipe o sa kalag sa Purgatorio, halad ni Carmelita Mendoza and family. Sa kalag ni Saturnino, Emerciana, Victorio Sr., Petronila Gloria o sa tanan kalag sa Purgatorio, halad ni Belty and Jaime. Sa kalag ni Victoria Sr., Felicitation, Jose Sr., Edelfonsa, Ernesto o sa tanan kalag sa Purgatorio, halad ni Maria Faye Jaime. Sa kalag ni William Paragsa for first death anniversary, halad ni Jima Paragsa. Sa kalag ni Kenneth, Jima, Concordia, James Milo o sa tanang kalag sa Purgatorio, halad ni Maria Faye Jaime. Sa kalag ni Feliswinda Cortez, halad ni Rodi Kiara Cortez. Sa kalag ni Dolores Sotero Elsa Ima Florentino, halad ni Analisa Vega. Sa kalag ni Victoria Buholano, halad sa Heirs of Maximiana Sino. Sa kalag ni Cesar Fortunato, Seriaca, Monica, Antonio, usa ng kalag sa Purgatorio, halad ni Licha Suico Bugtay and family.
Sa kalag ni Felipe Santillan, hala sa Santillan family. Sa kalag ni Teodoro Longina, Catalino, Ezekiel Marcelina, ug sa tanan kalag sa Purgatorio, hala ni Jerofe Recta Espina and family. Sa kalag ni Rinaldo Aguilera, hala ni Reyna Gonzalez. Sa kalag ni Lenita Baselgo, hala ni Aurora Perez. Sa kalag ni James Michael Saberiano, Yonela Alfonso Felix, ug sa tanang kalag sa Purgatorio, hala ni Rosalie Remolta and family. Sa kalag ni Perpetua Angela Rogelio, Anita Gabino, Procisa Felisa, Caridad Teresa, hala ni Marina Villamor. Sa kalag ni Valeriana Teodoro Lucia, Ambrosio Faustina, and all souls in purgatory, in COVID-19 and purgatory, hala ni Marina Villamor. Sa kalag ni Nicolas Demetrio, Martha, Chopilo, Silvestre, o sa nang kalag sa purgatorio, hala ni Eduardo Orsola Sangit. Sa kalag ni Sifroniano Sanchez, for death anniversary, Cecilia Purisa ni Misha, hala sa Sanchez family. Sa kalag ni Chofisto Pablo Agustin Magdalena Tomas, hala ni Emilia Dibdib. Sa kalag ni Binenador Francisco Antonia Antonio, o sa tanang kalag sa purgatorio, hala ni Jesus sa Luzano. Sa kalag ni Juanita Cabrera Jose, hala ni Chito Angel Encino and family. Sa kalag ni Nicolas Genoveva Remigio Abundio Emilio, o sa tanang kalag sa purgatorio, hala ni Mimil Mansadanis. Alang sa mga kabos o mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanasako, sa servants of the suffering souls apostolic. Novena alang ni Señor San Jose. Sa ngalan samahan o sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Pagampo sa adlaw tanan. May mayaon nga Señor San Jose, esposo ni Maria Santissima, pinakaamahan ni Jesus nga atong kinabuhi. Og manlalaba namo, naghapa kami sa imong mga tiil, o nagahalad kanimo sa pipito ka amahan namo, o pipito ka maghimaya ka Maria, o Gloria Patri. Sa paghinumdum o pagtahod sa mga punuan nga kasakit o kalipay, nga gibati mo din hiniining kinabuhi. Ingon man usab tungod sa kanunay nga kasubo, nga gibati mo sa pagpalandong, sa lawas nga walay buling, ni Jesus nga bata. Nga sa ulahis nga adlaw, sa ubos, sakiton sa dakong nga kasakit, pagaduphon o tungod usab sa dakong kasakit sa kasing-kasing mo. Sa pagbulag kang Jesus o sa iyang santos nga inahan sa imong ikamatay. Ingon man usab sa tungod sa kalipay, nga dako sa imong kasing-kasing, sa pagpalandong sa mga bunga sa matamis nga grasya o pagkasantos, nga hilaambitan sa mga tao, sa kahoy nga santos sa krus, o sa pagtambong kanimo ni Jesus nga maayo, o sa inahan niya, nga mahigugmaon sa oras sa among ikamatay. Busa nagahangyo kami sa imong paglaban, ug nangamuyo nga idangat mo kami sa kamahalan nga Dios nga, sa mga grasya nga itugot sa imong kalulod sa mga tao, nga magdevotion kanimo, ug sa ingon man usab, nga pangayoon namo sa Dios, sa labi nga angay sa iyang dakong himaya, sa pagtahod kanimo ug sa kaayuhan sa among mga kalag. Amen. Jesus, Maria, o Jose. Karon pangadion ang pito ka amahan namo o pito ka maghimaya ka Maria o Gloria Patri. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta maingon sa langit. Namo sa tagadlaw yata na kumaglaw kasi
sala. Mahimong nga nagapasay ko kami sa mga kasalatan namin. Kung dili mo kami itugiyan sa panalay, lalo sa pagkakautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mabayang nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, iangkong kami. Ngayampo mo kami makasala, kami sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Mahimong silugdan ka rin sa gihapon ng sa kanturan. Amen. Amahana mo nga naa ka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuo, tinisayuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, yata ka namo kamadlaw, pasayloa kami sa mga sala. Maingon ang gasaylo kami sa mga sala ka namo. Pupili mo kami itugyan sa panulay, inuwalwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Anak ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Mayroon sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kaangturan. Amen. Amahana mo nga naa ka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang iyong pagbuo, tinisayuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, yata ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inanuwalwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kaangturan. Amen. Amahana mo nga naa ka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang iyong pagbuo, tinisayuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, yata ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, minualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mabayang nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon Sa gihapon hangtod sa kaangturan. Amen. Amahana mo nga naa ka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang iyong pagbuo, tinisayuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, yatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Maingon na nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunualo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mabayang nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kaangturan. Amen. Amahana mo nga naa ka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang iyong pagbuo, tinisayuta maingon sa langit. Yatag ka namo karong adlaw, o pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nagkasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuwalwa sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami karunong sa oras sa among kamatayon. Himaya samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon hangtod sa kaangturan. Amen. Amahana mo nga naa ka sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang iyong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo
pasayloa kami sa mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili kami tugyan sa panulay. Minuluan wasa kami sa dawta. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan sa babunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Nahasa sa Diyos, siya po kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo sa ikapito kaadlaw. Santo suyamot nga amahan, Senyor San Jose, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo, kung nawala ang batang Diyos sa may edad nga napulo o duha ka tuig sa pagkagikan mo sa Jerusalem o nakadugang sa sakit mo, sa pagtanaw sa dili matugkan nga kasubo sa halang nga Diyosa, o hilakan ninyo ang duha ka pagkawala sa inyong hinigugma nga si Jesus, o gipangitan ninyo sa tibok lungsod nga puno kamo sa kamingaw o kayugot, ug tungod sa kalipay nga dako iyamon sa imong kalag nga sa katulo ka adlaw sa pagsulod ninyo ni Maria Santisima sa simbahan. Hikitaan ninyo siya nga nagapatalingog nga mapaubsanon ug sa iyang pagpangutana nagatuon sa mga maalam sa kaalam nga langit nun. Nangamuyo kami ug gidangat mo sa atong Ginoong Dios nga dili kami kawad-an gihapon Jesus ug dili usab mapahilayo sa among mga kalag. Ug kun daw giula namo siya tungod sa among mga sala, idangat mo kami sa mga luha nga hingpit nga paghinulsol aron hikitaan namo siya. Ug nangamuyo usab kami kanimo nga ipaninguha mo kami sa among ipangayon niining novena. Kun daw angay sa himaya sa Dios o sa dungog mo. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Pagampo, o Diyos nga walay sinungdan, nga makagagahong nga tanan, nga tungod sa imong kaluoy, gipili mo ang tanang mga tao, nga among amahan, Senyor San Jose, aron mahimo nga esposo sa mahal nga Berhen Maria, o magbalantay nga matinumanon o sa hingpit niya sa pagkaulan, pinakaamahan o pagbalantay nga makugihon ni Jesus, testigos sa mga misteryo, mga labi ug halom sa sinayuran mo sa mga sekreto nga labing tinago, punuan o pangulo sa imong balay ug mga sakop niya si Jesus ug si Maria nga gibuhi niya sa singot ug kahago sa iyang lawas, yubanan niya ug gisilbihan sa ilang paghingilin ug sa mga kalisdanan nga tanan, gitabangan niya ug gisagang sa pagdumot kanila sa mga tao o sa ilang mga peligro sa pagtuman sa hingpit sa kabubuton sa mga santos, hiyamot sa mga hatahas nga katundanan nga gihatag mo kaniya ingon sa usa ka alagad nga masinugtanon tungod sa pahanungdan niini santo siyamo. Punangamuyo kami kanimo Ginoo nga kaluyan mo ang among kaluya o kahangon, pasayloon mo ang among mga sala o tagaan mo kami sa grasya ngay katuman sa mga katungdanan sa among pagkabutang o ikay katuman usab sa mga batasan nga santos o sa pagbuhat sa nga tanan nga angay sa pagsilbi kanimo o sa pagpadayon kutob sa katapusan sa among kinabuhi, aron makadawat kami sa usa ka santos nga kamatayon o sa katapusan dangato namo ang bulahan nga dili matapos gihapon. Amen. Jesus, Maria ug Jose. Litania kang San Jose. Ginoo, Kaluyi kami. Kristo. Kaluyi kami. Ginoo, Kaluyi kami. Kristo. Patalinghugi kami. Kristo, Patalinghugi kami. Diyos Amahan magbubuhat sa kalangitan. Kaluyi kami. Diyos Anak manunubos sa kalibutan. Kaluyi kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluyi kami. Santa Trinidad usa ka Dios. Kaluyi kami. Santa Maria. Iampo mo kami. San Jose. Iampo mo kami. Dungganan kaliwat ni David. Iampo mo kami.
kahayag sa mga patriarka, iampo mo kami, bana sa inahan sa Dios, iampo mo kami, ulay nga magbabantay sa Berhen, iampo mo kami, ama-ama sa anak sa Dios, iampo mo kami, masibuton ug tigpanalipod ni Kristo, iampo mo kami, nangulo sa Sagrada Pamilya, iampo mo kami, Jose nga labing matarong, iampo mo kami, Jose nga labing ulay, iampo mo kami, Jose nga labing mapaungoron, iampo mo kami, Jose nga labing maisog, iampo mo kami, Jose nga labing masinugtanon, iampo mo kami, Jose nga labing matinumanon, iampo mo kami, salamin sa pailo, iampo mo kami, mahigugmaon sa kapobre, iampo mo kami, sulundon sa mga manggagama, iampo mo kami, dungog sa kinabuhi sa panimalay, iampo mo kami, magbabantay sa mga berhen, iampo mo kami, sa liganan sa mga banay, iampo mo kami, kalipay sa mga disgrasyado, iampo mo kami, kalauman sa mga masakiton, iampo mo kami, patron sa mga himalation, iampo mo kami, kalisangan sa mga demonyo, iampo mo kami, tigpanalipod sa Santa Iglesia, iampo mo kami, Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pasayloa kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patalinghugi kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Gibutang siyas nga pangulo sa iyang panimalay, o tigdumala sa tanan niyang mga katigayunan. magampo kita. O Dios nga tungod sa dili kag-asoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose, nga abana ni Maria nga inahan sa imong anak. Itugot nga magtatabang kami pinaagi sa iyang mga pangaliya diha sa langit ug pagpakapaymulos sa iyang panalipod dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Dinhi dapita awiton ang busos alang kang Senyor San Jose. Sa
samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon mao ang kapito ka novena sa novena ni Señor San Jose. Ang mas sponsor karon mao si Mr. and Mrs. Jose Lozano Jr. and family, Miss Evelyn L. Jaime, Miss Isosa Lozano and family, Miss Nida Sunggahin, Mrs. Enriqueta Suico, Mrs. Nenita Acosta and family, Mrs. Lagrimas Baclay and family, Mrs. Belen Cahigas and family, Mrs. Virginia Mendoza and family, Mrs. Lily Ermac and family, Mrs. Flor Oncenes and family, Mrs. Victoria Estofa and family, Mrs. Auxiliadora Padilla and family, Mrs. Lily Parawan, Mrs. Irene Signy and family, Mrs. Linlin Pipito and family, Miss Mila Puno and family, Mrs. Nini Prado and family, Mrs. Beniranda Ramas and family, Rowan and Maristil Oncenes, Mr. and Mrs. Efren Omayan Sr. and family, Mrs. Emilia Dibdib and family, Captain and Mrs. Gemelio Rendiha and family, Engineer Maribi Cabigas and family, Mr. and Mrs. Alberto Alfredan and family, Mrs. Milba Angcahas and family, Mr. and Mrs. Fernando Ancero and family, Mr. and Mrs. Rinaldo Biosano and family, Mr. and Mrs. George Cabahog and family, Mr. and Mrs. Sol Sinisa and family, Mr. and Mrs. Galicano Espinosa and family, Mr. and Mrs. Henry Estrella and family, Mr. and Mrs. Rene Froilan and family, Mr. and Mrs. Porfirio Jaime Jr. and family, Mr. and Mrs. Jose Maria Laurenti and family, Mr. Ernesto Lozano Sr. and family, Mr. and Mrs. Manuel Lozano and family, Mr. and Mrs. Ray Martinez and family, Mr. and Mrs. Ronald Monleon and family, Mr. and Mrs. Wilfredo Ugahayon and family, Mr. and Mrs. Torteliano Rivera and family, Mr. and Mrs. Benito Sangco and family, Mr. and Mrs. Alan Sunggahin and family, Mr. and Mrs. Sabino Villaruel and family, Mr. and Mrs. Jojo Sanoria and family, Mr. and Mrs. Rafael Nolasco and family, Mr. and Dr. Leah Lafuente and family, Engineer and Mrs. Valerio Kenyanola and family, Mrs. Vivian Armero, Mrs. Gloria Aspacio, Mrs. Jovencia Hamora and family, Mrs. Lilia Owano and family, Ronela Latonio and family, Mr. and Mrs. Jolie Gonzalez and family, Mr. and Mrs. Lister Jean Jacket and family, Mr. Heirs of Samuel Samson, Mr. and Mrs. Eduardo Pamutang and family, Heirs of Sally Torres, Miss Caroline Sino, Alvin Sinisa and family, Mr. and Mrs. Marcel Basubas and family, Mr. and Mrs. Alex Migiso and family, Offerers of the Zone 7, the people of Barangay Lower Luo, Señor Santo Niño Cabilduhan, Nuestra Señora Virgen de la Paz, Holy Family Kawayanan, Inahans Kanunay Panabang, Baybayon, Berin Sarigla Superior, and B.E.C. Sildas of Lower Luo. Altar decoration sponsors, Heirs of Horacio Villamor Sr. and Pablos Junction.
Mayong gabi kaniyong tanan. Atong misa sa novena ni San Jose, atong patron. Ika-7 nga novena, unahan natog ampo pangadji ang Oratio Imperata. Batok sa COVID-19. O Dios, ang mga mahan, nisangpit kami kanimo. Nining panahon sa among panginahanglan, nga unta, panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi. Ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya lang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus o sa pagpakgang sa pagkuyanap ni giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga huna-huna sa mga batid sa medisina nga magalimaon ta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong pandemya. Nangaliw po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini ang mga pangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak na nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusaw sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Jose. Atong Santos sa Misa, halad na to, number one, intention, alang sa pagkuha na, eradicate sa coronavirus. Intensyon sa atong Talorong, Arcibispo sa Subog, sa atong parokya, pinanguluhan ni Bishop Medifil, tanang mga parokyano, mga membro sa team of pastors. O sa tagsa-tagsa na to ka mga intensyon akong gihalag kaniya kung bisa usab sa nagsaulog sa adlaw nga natawhan sa usa sa mga suod nako si Police Officer Marlon o sa iyang asawa amistad. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maanaw sa kanimo. Atong dalsalan ang atong mga sala aron maandam kita pagsaulog sa santos nga misa. Kaloy, kaloy.
Kaloyan ang kita sa Dios samahan makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadayet sa mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit ng hari, Dios amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak samahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw ang nagawagtang sa salas kalibutan, kaloy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo samahan, dawat ang among pangamuyo. Kaya ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo. Diha sa himaya sa Dios amahan. Amen. Magampo kita, makagagahom nga Dios. Nagpasidungog kami sa misteryo sa pagabanaw sa Ginoo. Himo ang mahimo kaming tako sa pagdawat sa kalipay sa among kaluwasan. Kini among pangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Manikot palihog alang sa pagbasa sa kasal. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga magtutuo nagkatibulaag gikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Cyprus ug sa Antioquia, ug ang mga Hudiyo lamang ang mga ilang giwalihan. Apan pipila sa mga magtutuo nga taga Cyprus ug Cyrene nangadto sa Antioquia ug giwalihan usab nila sa mayong balita may tungod sa Ginoong Hesus ang mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila ug daghan ang nanuo ug nakakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mitungod niini midangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalinginan pag-ayo sa Dios ang katawhan. Nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga matinumanon ug nang matinud-anon sa Ginoo sa kinasingkasing gayon. Si Bernabe usa kamaayong tao, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Sa daghang mga tao nga nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang giplagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nagkakita sa mga magtutuo o gitudloan nila sila. Ang mga tinun-an gitawag sa mga Kristohanon sa unang higayon dito sa Antioquia. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Kamong tanang mga nason, daygan ninyo ang Ginoo. Kamong tanang mga nason, daygan ninyo ang Ginoo. Sa iyang gisukaran diha sa mga balaang bukid, ang Ginoo nahagugma, ang mga gangaan sa Sion, labaw sa bisan unsang puloy-anan ni Jacob. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo, o syudad sa Dios. Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo. Nagsugilon ako bahin sa Ehipto o Babylon. Diha kanila nga nakaila sa Ginoo, bahin sa Filistia, Tero, Ethiopia. Kining tawhana na tao dito, ug bahin sa Sion muingon sila. Ang tanan tao dito kaniya, ug ang nagtukod niya mao ang labing halangdon nga Ginoo. Kamong tanang mga nasod, daygan ninyo ang Ginoo.
Matnguna nila diha ang mapalista ang tao, ug ang tanang mag-awit diha sa ilang magsadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan anaa sa sulod kanimo. Rumutan ang mga nasod daygan ninyo ang Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni Juan. Ug miabot ang panahon sa pagsaulog sa pangilin sa paghala didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto, ug naglakaw-lakaw si Jesus sa portiko ni Solomon dito sa templo. Mihalirong ang mga Hudiyo kaniya ug miingon, "Kanus amo man gayud kami sultihan sa klaro? Tugani kami sa walay lipod-lipod, kung ikaw ba gayud ang Mesiyas?" Si Jesus mitubag, "Gisultihan ko na kamo, apan wala kamo motuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang mga saksi. Apan dili kamo motuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili na gayud sila mamatay. Ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mao'y naghatag nila nga ri kanako labaw sa tanan. Ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ikaw palayog. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo nga gibasa bayan gihapon o Good Shepherd. Sama niya itong Domingo. Parang emphasis niya itong unang Domingo, miyaging Domingo. Mao nga ang Ginoo pultahan ay ang bigay karon atong narungob ang sultis Ginoo. Doon ay mga may ship. Sentimental kay ginawa ng mga may ako ba? My ship. My voice. My sheep hear my voice. I call them, they follow me. Nakibaw ta nga kung masunod ta sa Ginoo, dat-on ta niya ngadto sa kinabuhi nga madagayaon, abundant. Mao na ang Good Shepherd. O niya, gihisgutan sa Ebanghelyo, kanasa diha, kining dedication. Dedication, Feast of Dedication. It commemorates the
dedication of the Jerusalem Temple. 164 BC. O niya, ang kahulugan na nga si Jesus usab nagpakita diha sa iyang mga pulong, sa iyang mga buhat, a total dedication of his life to the Father. Paghatag niya totally sa iyang kinabuhi. Adto samahan as God Shepherd, ang iyang dedication, ang iyaha nga devosyon sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang mga karnero. Dako yu kayo. Mao na ang iyang authority niya gikan sa amahan, iyang authority o ang iyang identity gikan sa amahan, ang iyang pagkausa sa iyaha nga amahan. Mao na ang mga Pariseo, Saduceo, ingon sila blasphemy para mas tamas sa ngalan sa Dios. Ngano na hinahimo mo siyang usa? Dios ba siya? Mao na usa ka na sa mga hinungdan nga nireklamo sila. Labi na sa mga Pariseo, sa mga Saduceo. Apan ang Ginoo, nagpakita siya sa iyaha nga one with the Father. Siya Ginoo diha sa iyang mga buhat, sa dilang sa mga words, sa iyang mga buhat, sa iyang mga actions, sa iyang mga milagro. Masiya, anak siya sa Dios, siya Dios. O niya, muna gisubli-subli siya pangutana ni, ingon ang Ginoo gisultihan naman mo ako. Pareho ko na ng kadawat kag tawag sa cellphone, di ka gusto na anang nagtawag nimo. O niya, unsay imong isulti, choppy man ka, butok-butok ang imong tingog, di maklaro imong tingog, no network coverage. Pan sa tinud-anay nakadungog ka? Ang nakadaot lang kay wakay gusto mo na maingon ka choppy, di ka maklaro, di ka madungog. Pan sa tinud-anay ang Ginoo naghimo sa mga butang as one with the Father. Makita niyo nato diya sa Ebanghelyo, mga Ebanghelyo. Ona ni San Lucas. Si Lucas usa ka pagano, usa ka Gentile. So from the outside coming in, convert siya ba? Kuyog siya ni San Pablo. Daghan ka na yung mga epistola ni San Pablo gitoan nga siya may nagsuot. Mao na si San Lucas nga ang iyang hisgutan mao ang complaint sa mga Pariseo, sa mga Saduceo. Ang Ginoo welcome kay Ginoo ang mga makasasala, and He even eats with them. Ingon si San Lucas, heaven rejoices with one sinner who repents. Mao na gikan sa gawas
Unya makasasala, repents, heaven rejoices, mamakpak sa kalipay, layat sa kalipay. Si San Mateo, ato saan makita ang iyahang ebanghelyo. San Mateo, hibalutaw sa siya ka tax collector o sa mga Hudiyo. Muna ang iyang gospel nga naa na sila. Doon na sila pagtuo. Dili sila pareho sa mga Gentiles. Tuo sila sa Ginoo may pagtuo sila sa Ginoo dili sa atong Ginoong Jesucristo. Mao na ang iyang mga sinuat, iyang mga parable anha sa sulod. Mailan na to diya sa isigka Hudiyo. Ingon siya nga it is not the will of the Heavenly Father that one of the little ones be lost. Kinsa maning mga gagmay nga naa na sa sulod, kita kana. Mo ni compliment sa Ginoo kanato. Mo mingon ng Ginoo nga ang mga dagko, the great ones, ang will of the Father nga dili siya gusto nga mawala. Ang kanili ang mga gagmay ang iyang i-emphasize. Si San Juan, ang parable ni San Juan, nag-ingon siya, the parable becomes reality. Ang iyang istorya sa shepherd, mauna nga ang shepherd's care for sheep incarnated in the person of Jesus himself. The shepherd who seeks out the lost sheep becomes incarnated to become Christ himself, the good shepherd. Mauna si San Juan nga ebanghelista nga ang shepherd nga naninguha pagpangita, the solicitous shepherd as praised ang giday sa atong Ginoo, na incarnated siya, na himo siya nga good shepherd, himo siya nga sama sa Ginoo nga maayo nga magbalantay sa karnero. Mga kaigsoon nining tulo, from the outside coming in and from the inside, diha na sila. Diyo ang atong mga kaigsoon sad nga way mawagtang ang langit malipay sa usa ka makasala nga naghinulsol unya ang usa ka makasala nga wa mawagtang nga nibalik. Ang atong Ginoo nahibalota nga he sided with the oppressed, with the outcast, with the despised, with the marginalized, with the weak, the underdog. Wala niya. Wala nga itong Ginoo. Daghang nasuya niya. And his dedication, ang iyang yung devotion sa iyaha nga mga karnero. Kita nga iyang mga katawhan, mao gani nakaingon sa iyang kamatayon. Pero wala niya igsapayan, wala niya tagda. Kay
niingon siya, there is no greater love than to give one's life for one's friends. Maunay, pagtuman niya sa kababuton sa amahan. Dili na kita mga servants, kundi iyaha nga mga amigo. Unya, ang atong reflection, atong discernment, ang relasyon sa shepherd and the sheep, ang relasyon sa trust and love, pagsalig o paghigugma. Salig ta sa shepherd, nahigugma ta kaniya. Dili na to questionon ang pagsalig ug paghigugma sa Ginoo. Okay, sigurado mo ganyan siya. His nature is love. Akong naistorya sa una, katong dahil sunog, nag-trap ang usa ka anak nga babae gamay. Aso kaayo. Unya, wa siya kagawas. Nangayon siyang panabang. Ang amahan, nisinggit ambak. Wa siya maambak na yun. Kaya nga naman, ni ingon siya, na I cannot see you. Wa ko kakita ni mo pa. Doon ko maambak. Ingon na naman, kakita mo ko ni mo. Ambak. Muna, tungod sa iyang pagsalig, paghigugma sa samahan, niya sa iyang amahan, o ang amahan sad, nga nahigugma siyang anak, di siya maka-afford nga, musulti siyang anak, nga ambak, unya dili ni sawon, inig-ambak dagan siya. Pareha siya sa maayong magplanta sa karniro ko, naaga siya atang siya. Pag ambak sa anak, isawot niya. Di lang taningon, surasay bisan, lambas siya. Pero nasawot niya anak, iyang naluwas ang iyang anak. Tungod niya ng foundation, kanang trust and love sa usang-usang. Ingon usap niya anak, kita. Labi na sa mga balang asawa, trust, love one another. Unya, dunay ako naning na istorya sab bahin sa trust and love. Usa ka nindot nga kanta ni Paul Williams. Ingon siya, friends, love your good side and live with your bad. Ingon siya, want you and need you even when no one else told you I love. Nindot kayo pamation nga ang mga amigo mahigugma sa imong maayo nga side, makapuyo sa imuha nga bad. Ang tao na kaingon ni ana, kita makaingon ta ni ana, panang hibalo ta nga ang Ginoo labaw pang mahimo ni ana. Kay makahatag siya eternal life kanato. That is why hinumduman ginato ang Ginoo kanunay. We remember our friends, especially when they are gone. We remember Him. We do by remembering. Mao ka na ang atong dili lang kay paghunahunara, kundi paghimo sa mga butang ngayang himo, ngayang gisulti, iyang gisugo kanato. We must remain in His love. Pabilin ta siyang gugma diha sa atong pagtuman sa iyahang gisulti kanato. Anong Ginoo? My sheep, they hear my voice. When I call them, they follow me. Muna, sentimental kayong Ginoo, iyaha kita sa
Maayo ka ug madawtan ang Ginoo na higog maging kanimo. Mao na di ta malimot ana ning panahon sa pandemic. Ang Ginoo na gyud kanunay kanato. Bisan tuod, bisan kay ta nagkalisod ta, mingon ta gibiyahan ta sa Ginoo. Pero ang Ginoo mas closer kanato kun naa kita sa kalisod. Sama ni atong gibagyo nga sakyanan nila. Ang Ginoo diha kanila gipahunong sa Ginoo ang bagyo, ang hangin ug ang bahod. Hinautunta dili madugay kay karon naglumba naman. There's a race to discover, to find a vaccine aron pagtambal ni ining coronavirus. We always hope nga madali kay madali pagkabagta nga atong pag-antos. Dili ko maingon nga madali malayo na ta sa Ginoo. Kung dili magkaduol kita sa Ginoo kay our relationship is founded on trust and love. The more we love Him, the more we know Him that God is like that. He's with us sa kalisod o sa kasayon. God bless. Sa ngalan naman sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Pagampo sa katawhan. Pagampo sa katawhan. Si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala. Og namando kanato sa paghigugmay sa usab-usab. Ipakita nato karon kanang maong gugma pinaagi sa matinud-anon natong pagampo ug moingon kita. Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa santos ng simbahang Katoliko nga pinaagi sa pagpuyo subay sa bagong sugo sa paghigugma. Atong madala ang Dios ngadto sa tanang katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa tanang kanasuran, nga mahadlokon sa Dios sa ingon magbuhat sa maayo. Subay sa ilang mga konsensya, mga muyo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nagupot og mga buhatang publiko dinhi sa atong nasod, nga magiyahan pinaagi sa Dios ng grasya aron magalagad uban ang kamatinud-anon. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga kabatanunan nga makabaton sila o kadasi sa pagpangalagad sa simbahan. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa salugoon sa Dios, Teopilo Kamumot o Bispo, nga mabayo na sa kanuganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaisuunang mihalina, nga ang Dios maghatag kanila sa walay katapusang Pinoy-anan, diha sa iyang kamayaan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dawat ang among pagampo uban sa samang gugma nga maoy nagdasig kanimo sa pagpadala sa imong anak aron mamahimong sakripisyo nga nagawagtang sa among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
ipakita ron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo, pinaginining mga misteryo sa Pasko. Magmalipayon unta kami kanunay. Ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo. Mahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay. Kini among pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga Amahan Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Apan labi na gayon niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya nga among karaang kalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagun-ob gibag-o diha ni Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini bahan sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan. Niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, gayo ikaw ginawang tawarahan sa tanang kasantos. Padalangin mo Espiritu, karon. Pag santos, na ining mga gasaog mahimog kini alang kanamang alawas. Dugot ni Yesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mi kahasig pan. Mi pasalamat kanimo, pikas o mihatag niini. Ngadto sa iyang mga tinon anog miingon, wata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mi kahasig kalis, mi pasalamat kanimo mag-usap. Ug mihatag niini ngadto sa mga tinon anog miingon, wata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kanini og alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nanay, si Kristo nanay.
siya aron paghandom sa kamatayon pagkabanhon ni Hesukristo, nagahalag kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, nga among Papa, ni Jose, nga among Arsobispo. Si Medifil, among Obispo Auxiliar, si Jose, among Arsobispo. O ang tanang mga retired bishops, o ang tanang kaparitan. Hinabdami sa mga minahal ng maigsoon, nangamatay, malaumon, mabanaw sila, o ang tanang nangamatay, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostolas ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kababaton. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo nga kagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Atong pangasiyon ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manos. Dinhi sa yuta maayong sa langit. Ahang kalanunahang sa matag adlaw, ihatag kanamo kaharuan lang. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasalakahan. Ha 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 o dili mo kami tuya sa mga panulay. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay o mahilayo sa tanang kasam. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunod. Kay imo man ang giharian, ang
Ginoong Jesucristo, mingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ihatagda ang among mga salakon, dili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabawaton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang panaginig sa unay. Parang dahil manaa kaninyo. Ang kordero sa Dios atong Ginoo sa Kristo, ang maayo nga magbalantay sa karnero, burahan kita nga gidapit sa iyang panihangpon. Magampo kita, ginodonggang amang mga pagampo, kining Eucharistia sa amang kalawasan, makatabang unta ka namo nining kinabuhia, o makapadangat ka namo sa kalipay nga tunhay, kini amang pangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. O, salamat kanyang tanan, madyan na sa atong pinalangga, buutan. Nga, Diakono, si Reverend Rohel Morelio from Marigondon, Lapu-Lapu City. Akong paisano. O, salamat usab
Sa number 1, amo nga magduduyog, si Judain. Sa operator, mga operator, si Wendell Pacres o si JV John Ranyola. John Tanyola, sorry John Tanyola. Hapit na tamamad na bina, wapal nga po kami memorias nga. Salamat sa ato kolektor, si Liza. O kinsa pa sa atong duha ka mga pinalangga, mga sekretarya. Sila sister managaning buntag. Si Lilia ug si Violi Delis Jackie. Salamat. God bless you. Ang ginumanaakan ninyo manalangin kanini ang Diyos makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Señor San Jose, di na to kalimtan na yung atong mga sponsors, tanan. Doon na niyan hinga sponsor ganyan, si Elisa, mo kaila sa iyang kung ano, pilido. Salamat kayo, di na ko i-mention kayo sa kanya. Salamat sa tanan ganyan mga sponsors. Sa ngalan sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. God bless you.